Kinsa ba dapat amugunit sa kwarta? Ang bana o ang asawa? Kinamagot ay sitwasyon din sa Pilipinas, guys. Atong mindset ba? For some reason, inani. Ang lalaki ang mangitag pamaagi to increase income or mangitag pamaagi na maka-generate og income para sa pamilya, provider of the family. Ang babae ang mag-manage sa household at the same time the finances. Muna, kasagaran na hitabo is ginatunol sa babae ang kwarta kay mao daw to ang iyang responsibility. Ang pangutana na, mao lang ba jud ang pamaagi or sakto ba to siya? Maybe there is a better way to solve that. Because naamagay uban families na mag-work to silang situation, pero naapay uban na dili nag-work sila ha. Right? And it's all about the mindset. Now, in this video, mag-share tag duha ka book na butang, kay ako, nag-minyo na mapug ko, no? Na makatabang po sa mga padulungay na mag-minyo or minyo na. First one is this, kung kinsa tong mas maayo mag-handle sa kwarta, dapat siya ang mag-manage sa kwarta. Of course, di ba? Since kabalo man sa ana, mo na iyang strengths, kay mo na iyang hilig, nakita dyan na ito na pag siya mohimo sa mag-manage sa kwarta, mas kabalo siya kung sa himuon. So, dili ba dapat na ihatag na lang na ito sa itong responsibility tungod kay mas maayos siya ang butanga? Simple logic, di ba? I-connect na ito siya sa business world or sa employment. Mas angay man siguro, pag ihatag na ito ang trabaho sa usa ka tao, pag once katong tawhan na ito, kay kabalo siya kung unsaon paghimo sa katong trabaho tungod kay maoto iyahang strengths. Moto yahang kakayahan. Mas better i-position na to siya sa butang na kaya niya, dili sa mga butang na nandisod siya. So in this case, it does not matter if it's the guy or the girl. So if the guy works better in terms of finances, then siya ang ipa-responsibility sa kwarta. Kung ang babae, and then siya ang ipamani sa kwarta. Ana lang. Okay? Which brings us to the second point, which all about is communication. Kaya nahulog magunay usahay na mahulog na ako ang magbuot kung asa ibutang kwarta, asa usaon pag-manage. Tapos ang imuhang family members, imuhang mga imong asawa, dili pud sila kabalo kay wala ka nagacommunicate. Yes, it may be your skills, but remember that you are a family or padulungan mo magkaroon ng family or naamo sa relationship. So dapat kung unsay imong diskarte, at least man lang, you try to communicate na, okay, inani atong ginihimo sa kwarta. Kaya nga naman, kung sakali, maabot ang panahon na kuwao na ta, kay duol na ta sa kahayagan, ang mahulog ana is kabalupod ato ang family members about what we are doing. Diba? Financially. Nga naman, at the end of the day, the finances na atong ginihimo is para mapod makinabang sa tanan family members na to, especially to our loved ones. So, question of the day is this. Para sa inyo ha, kinsa ba ang mas maayo mo handle sa kwarta? And ngano? Let us know your thoughts in the comment section.